Unya, tungod sa stress, mi-resign si Attorney DX Lapid. Sa iyang katungdanan isip tinudlo nga OIC General Manager sa MCWD. Human siya gitudlo sa interim board nga maoy magsilbing OIC sold sa 3 ka buwan sa MCWD, ni-resign in town si DX Lapid. Kung wala pa lang niya dawata ang posisyon isip OIC General Manager sa MCWD, dili unta siya ma-stress, dili unta siya ma-pressure, o dili unta siya dudahan sa iyang mga kauban nga traidor siya. Unya nakasabot si Attorney DX Lapid. Nakamalay siya, nakarealize siya, gigamit siya sa politics. Hinungdan nga niduso siya sa iyang resignation nga iyang buhian ang pagka-OIC General Manager sa MCWD, mga kabombo. Pero empleyado gyapon siya sa MCWD, mga kabombo. Nigawas man gud ning istorya usab nga gitraidor daw niya ang iyang mga kauban apan gitataw ni Attorney DX Lapid atol sa exclusive interview sa Bombo Radio Cebu nga igo ra siyang misunod kung unsay mando sa interim board nga gilangkuban usab sa Tagaluwa. Gisangunan man siya sa luwa nga Attorney DX Lapid, dawatan ni ikaw may magsilbing officer in charge sa MCWD sold sa 3 ka buwan. Matod pa sa akong nadunggan nga istorya, dunay mga lain nga mga empleyado sa MCWD ang gioferan nga magsilbing general manager sa MCWD apan ilang gibalibaran mga 2 or 3 or 2 ba to ka mga empleyado sa MCWD gioferan nga magsilbing general manager apan gibalibaran mga kabombo. Apan gidawat ni Attorney DX Lapid ang maong posisyon kay igo ra po siya nga nirespeto sa mando sa Tagaluwa, mga kabombo. Ang interim board nga gimugna sa luwa ilamang gilawg sa tirong si Attorney John DX Lapid. Na-compromise in town ang trabaho ni Attorney DX Lapid, mga kabombo. Tungod sa away sa luwa o sa MCWD, ang naipit ani si Attorney DX Lapid. O sakto rasad iyang gibuhat nga mi-resign siya aron di siya magamit sa politika. O aron mawala usab ang pagduda sa iyang mga kauban nga gibaligya niya ang iyang mga kauban. Aron mawain ang pagduda ba? Aron makita sa iyang mga kauban nga wa siya mahangol anang posisyon na. Wala mo na haybong, basta masudlan na gani og abogado ang isyu, dili jud na magdaog. Mga abogado man unta ni sila pero managlahi man ang ilang pagsabot sa balaod. Si Attorney DX Lapid, Attorney Jeron Castillo, Attorney Colin Russell, Attorney Joey Dalus, Attorney Rory John Sepulveda, Attorney Laika Arnaez Ortiz, mga abogado man ni sila, pero managlahi ang ilang pagsabot sa balaod, mga kabombo. Ang mga abogado sa Cebu City Government, pabor sa nahimong desisyon sa luwa, nga pulihan si General Manager Edgar Donoso o MCWD Chairman Attorney Joey Dalus. Apan ang mga abogado sa Provincial Government, pinanguluhan ni Attorney Rory John Sepulveda, dili pabor sa desisyon sa luwa. Tungod kay matod pa ang gahom sa luwa, dili absolute. Buot pasabot nga dunay limitation, limited ang ilang gahom sa pagpanghilabot ngadto sa MCWD. Kini base matod pa sa nakalatid sa Presidential Decree PD 198 Section 61 subparagraph letter E. Mamahimong maka-take over ang LOA sa MCWD kung panalitan ang MCWD nilon og kwarta sa LOA unya wala makabayad. Mamahimong maka-take over ang LOA ngadto sa MCWD kung panalitan pakyas sa pagtuman
sa ilang obligasyon ang MCWD. Apan kung wala gani napakyas ang MCWD sa pagbayad sa loan ngadto sa LOA, wala gani napakyas ang MCWD sa ilang obligasyon ngadto sa LOA, buot pasabot dili mamahimong maka-take over ang LOA sa MCWD. O karon kay ni-resign man si Attorney DX Lapid sa iya gikuptan nga posisyon isip gitudlo sa interim board nga magsilbing interim OIC General Manager, status quo una ang MCWD karon. So back to normal ang operation sa MCWD o wala na po dito nagsamok-samok ang mga trabahante sa Cebu City Hall. Kagahapon na-hamper ang operation kay gipadlakan ang MCWD, mga kabumbo. Onya, katong mga empleyado nga giingong, allegedly ni-ransack sa opisina sa MCWD, mag-atubang yun to sila og kaso. Kay matod pa ni Attorney Joey Dalus, nga iyang apilon pag-file og kaso si Attorney Colin Russell, ang City Administrator o ang mga empleyado sa City Hall nga nisod nga ito pagkalunis sa gabi sa MCWD. Unsa inyong business dito mga empleyado sa Cebu City Hall? Anong kadaghan ba ninyo? Hasta mga traffic enforcer, mga CCTO personnel, imbis magman sa traffic, nagyampungad sa gawas sa MCWD, ipambiyaan ng mga nagunang kadalanan, mga traffic ng mga kalsada, ipambiyaan sa mga traffic enforcer, kay tuwa dito, nagyampungad, atubangan sa Cebu, atubangan sa MCWD. O guban pa mga trabahante, taga City Disaster ba to, taga Probe ba to, taga CCTO ba to, ako nakitaan, ang mga trabahante City Hall, nga naa dito atubangan sa MCWD. O niya pagkagabi, doon ay mga trabahante sa City Hall, nanood sa MCWD. O niya manghinaot ko nga di nato mausab nga magubot na sad ang MCWD. Kanunay na lang ni nga masiging-siging ang mga empleyado diya sa MCWD. Gubot pas lukot. Naitabo ni tungod maguni aning pasiogdan ni Mayor Mike Rama. Sa sunod, kung naraman gani lain nga kagubot, unta magpakita po si Mayor Mike Rama. Mapakita po siya sa MCWD kung magubot man gani ang MCWD. Dili kay ang iyang mga tao mo'y kanunay niyang ipaon mga kabumbo.